Dismayado si Ann nga taga Kalinan, Davao City, human maskam sa food package nga iyang gi-order sa admin sa Pasalo Food Paluwagan nga nagpailang si Jeremy Cadenas Picante kun may Cadenas sa iyang Facebook page nga taga Kalinan Rasab. Sumala ni Ann, birthday sa iyang anak niadtong Sabado pero wala gyud food package nga niabot. Sukwahay sa gisaad ni Jeremy nga sa mismong adlaw sa birthday sa anak ni Ann ihatod ang 7 ka klase-klaseng putay sa sudan. Wala siya nag-inform, nag-ana lang siya, nagpaasa lang siya sir na ma'am, naglakaw pa ko diri, napa ko diri sa durian, naglakaw-lakaw pa ko, nangita ko kwarta. Alang kang Ann, naulaw gyud siya sa iyang mga bisita tungod sa gibuhat ni Jeremy. Alas 12 na to, so hunahuna na ko, wala jud ni sudan kay alas 12 na. Nya 7 ka putahe, instant day na pagluto kung maglatagaw pa siya pangitag kwarta or kuan. So wala jud sir. Scam jud ko niya. Nasundan pagyud ang pagpangilad nga gihimo ni Jeremy kay pagka-Domingo laing taw na sab ang iyang nabiktima og food package. Birthday sa anak sa usa ka OFW ang nagsaulog. Sumala sa OFW nga si Ana Marie Kalimbuloma, misaad si Jeremy nga sayo ihatod ang food package niadtong adlaw apan walay naabot. Michatra sa Messenger si Jeremy sa mismong adlaw sa birthday nga wala siya'y ma-release nga food package kay iyang gigamit ang kwarta nga gibayad ni Ana Marie. Kapin 5,000 pesos ang gipadala nga kwarta ni Ana Marie kang Jeremy pinagi sa GCash. Giapura manggod ni Jeremy si Ana Marie nga pabayaron sa Pasalo Food Paluwagan nga iyang giapilan ug nagpasalig nga mahatod gyud ang food package nga iyang giorder. Sa wala pa na date atong Sunday, nagsige na ko inquire sa iya, nagsige na ko og ingon sa iya na ang time inana alauna sa udto mahatod unta sa alas 7 diri sa buntag diri sa Kuwait, tapos dinha sa Pinas mga 12 nag-chat na siya sa kuha hasta ng taasa kuno daw dili daw niya ma-release kay nagamit daw niya akong kwarta. Nasayran sab nga dili lang di ay sa food package dunay nailad si Jeremy kay hasta sab sa pautang nga kwarta. Sumala sa napatimaw nga usa sa mga giutangan ni Jeremy, 10,000 pesos ang giutang sa iyaha nga hangtod karon wala pa bayri. Nag-abot na sab sila sa barangay. Gisaad sa aranra ni Jeremy si Arlinda nga bayaran sa iyang giutangan nga kwarta. Magsige raman ko siya og saad-saad unya dili jud niya ibulto og hatag sa kuha ba. Mao tong naglagot na jud ko sa iya ha. Walay Jeremy Cadenas Picante nga nagpakita aron makuhaan unta siya og pahayag kalabot sa mga nahitabo. Ang iyang bana ra ang miatubang sa media. Aminado ang iyang bana nga daghan og nangita sa iyang asawa nga nag-adto sa ilang balay nga pulo sabdiay na biktima sa tamis nga saad ni Jeremy. Kapaluwagan gyud siya sir pero wala ko kabalo nga nang nangutang siya ng kwarta. Ana siya og katong igsuon nako niya wa naman galuto ko igsuon kay di naman niya kuanon matagan og kwarta ning luto. Problema karon sa bana kay naapektuhan na ang ilang pamilya, hilabi na ang ilang mga anak tungod sa gibuhat ni Jeremy. Sumala sa Davao City Anti-Scam Unit, dako ang risgo nga mabiktima o mailad sa online. Busa kinahanglan yun nga mag-igmat ug dili dayon basta-basta mutuo sa mga bogus seller. Susihon una ug maayo kung lehitimo ba nga seller ang katransaksyon aron dili ma-scam. Sort out na muna kung syndicated or kining organized. Pero kining mga paluwagan man gud. So na yung mga complainer rin na kuan na mo na dili na matupad ang ilang mga kuan kanang katong as agreed. Di na makuan dili matagan tong supposed to be na mag-receive ana na time. So ang ginabuhat na mo usually padalaan na mo og invitation letter ang complainant katong gi-complain tapos iset na mo og kuan time na magkaroon ng boundary kanang amicable settlement. Giauhag sa Anti-Scam Unit ang mga nabiktima sa scam nga mudangop silang opisina kay andam silang mutabang aron masilutan ang mga nangilad. Uban pag dili masitol, amo na pud ming i-rekomenda sa other agencies like the police, the NBI for filing of cases. Swindling, pagpangilad, other form of visit dapat iuli, bayaran as promise kay nagsilara man nagsinabot diya kay usually ka naman kung paluwagan
Kanang na mga paluwagan na legitimate ba na sila ra gyud nagsinabot na paluwagan na siguro na gituyo gyud kay para to defraud kanang ilang mga would be victim. Matud sa mga biktima, nangusog sila nga moreklamo kay nabalaka sab sila nga basin og daghan pa ang mailad sa pasalo food paluwagan ni Jeremy ug kinahanglan na nga maaksyonan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.